Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga moabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua, kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Dalay ko ng Diyos ni ining kahaponon, aniya na usab kita nining atong tulumanon ang pulong sa Dios. Mapasalamaton kita sa ato nga langitnon nga mahan ni ining bag-o nga kahigayunan nga iyang gihatag kanato, diin kita makapamalandong na usab sa iya nga balaan nga pulong. Ug ato nga pagasugdan kini nga ato nga programa karong hapon sa ato nga pagbasa sa iyang pulong nga mao'y atong pagatagan ug pagtagad unya, labi na sa ikaduhang punto ni ining atong paggahisgutan nga mao ang makausa nga pagtabon sa sala pinaagi sa gihimo nga sakripisyo ni Ginoong Hesukristo, ang usa ka pagtabon sa sala. Akong basahon gikan sa Efeso 3 kining ato nga passage karon, Ephesians chapter 3 and verses 1 to 21, Efesos kapitulo 3 1 ngadto sa 21. Ug ang pulong sa Dios nagaingon, tungod ni ini nga hinungdan ako si Pablo ang binilanggo ni Jesus Kristo alang kaninyo nga mga Hentil, kun kamo nakadungog sa pagdumala sa grasya sa Dios nga gihatag kanako alang kaninyo. Giunsa nga pinaagi sa pagpadayag siya mipahibalo ngari kanako sa misteryo, ingon sa akong gisulat kaniadto sa diyutay nga mga pulong. Diin pinaagi ni ini sa diha nga kamo magbasa, kamo makasabot sa akong kahibalo sa misteryo ni Kristo. Nga sa laing nga kapanahunan wala ipahibalo ngadto sa mga anak sa mga tao, ingon nga kini karon gipadayag ngadto sa iyang balaan nga mga apostoles ug mga propeta pinaagi sa espiritu. Nga ang mga Hentil gayon mahimo nga mga isig ka manununod og sa maora nga lawas ug mga umaambit sa iyang saad diha ni Kristo pinaagi sa maayong balita. Nga niini akong gihimo nga usa ka alagad sumala sa gasa sa grasya sa Dios nga gihatag nga kanako pinaagi sa gamhanan nga paglihok sa iyang gahom. Nganhi kanako kinsa mao ang ubos pa sa pinakaubos sa tanan nga mga balaan kini nga grasya gihatag aron ako gayod magwali diha sa mga Hentil sa dili masusi nga mga bahandi ni Kristo, og sa paghimo sa tanang mga tawo nga makakita unsa ang pakigdait sa misteryo nga gikan sa sinugdan sa kalibutan gitaguan diha sa Dios kinsa mimugna sa tanang mga butang pinaagi ni Jesus Kristo. Sa tuyo nga karon ngadto sa mga pamunuan ug mga kagamhanan
Diha sa langit nun nga mga dapit, mahibaluan sa iglesia ang pinilo-pilo ngang kaalam sa Dios. Sumala sa dayon nga katuyuan nga iyang gilaraw diha ni Kristo Jesus nga atong Ginoo. Diha kaniya kita adunay kaisog og kagawasan sa pagduol, uban sa pagsalig pinaagi sa pagtuo kaniya. Tungod niini ako nagtinguha nga kamo dili maluya sa akong mga kasakitan alang kaninyo nga mao ang inyong himaya. Tungod niini nga hinungdan ako nagpiko sa akong mga tuhod ngadto sa amahan sa atong Ginoong Hesus Kristo sa kang kinsa ang tibok pamilya sa langit ug sa yuta ginganlan nga siya magatugot kaninyo sumala sa mga bahandi sa iyang himaya nga maglig-on uban sa kusog pinaagi sa iyang espiritu diha sa pagkatao sa sulod aron si Kristo magpuyo diha sa inyong mga kasing-kasing pinaagi sa pagtuo aron kamo ingon nga gipagamot o gipasukad diha sa gugma makahimo sa pagsabot uban sa tanang mga balaan unsa ang kalapad og kataas og kalalom og kahabog og sa pag-ila sa gugma ni Kristo nga nagalapaw sa kahibalo aron kamo mapuno sa tibuok nga kahupnganan sa Dios. Karon ngadto kaniya nga makahimo sa pagbuhat sa naghingapin kamadagayaon labaw pa sa tanan nga atong gipangayo o gihunahuna sumala sa gahom nga nagabuhat dinhi kanato ngadto kaniyang himaya diha sa iglesia pinaagi ni Kristo Jesus sa tanan nga kapanahunan kalibutan nga walay katapusan. Amen. Ang Ginoo magapanalangin sa iya nga balaan nga pulong magaampo kita. Amahan namo nga langitnon kami nagadayeg sa imo nga ngalan tungod sa imo nga gihimo sa among mga kinabuhi. Din ikaw ang naghatag kanamo nini nga kapanahunan nga magapuyo nini nga kalibutan o dili lang imo kaming itagaan ni ini nga dako nga pabor kundi ikaw usab nagahatag grasya kanamo aron kami nga mga makasasala maluwas gikan sa silot sa among nga makasalanan ug makaangkon sa saad nga adunay kasiguruhan nga kami magauban kanimo dito sa imong gingharian tungod kang imo nga bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo imo man nga gipadala aron kami mapasaylo sa among mga sala kung kami motuog mosalig kaniya. Tabangi kami karon Ginoo nga amo kini nga makit-an. Tabangi kami nga amo kini nga masabtan aron nga sa amo nga pagdawat nini nga kamatuoran kami usab Ginoo magahimo gayod sa dapat nga pagahimuon nga mao ang pagdaig pagpasalamat o paghatag sa kahimayaan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo og sa katong mga wala pa makaila kanimo og sa imong bugtong anak hinaot nga pinaagi nini nga programa sila makonvict pinaagi sa imong balang espiritu o ang grasya o ang imong kaluoy mana kanila nga magadala kanila ngadto sa pagsalig lamang kanimo o sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo. Salamat o Dios sa imong pagkamahigugmaon. Ubani kami karon ini nga programa, tabangi kami sa pagsabot niini og himua nga magahimo kami usab Ginoo sa angayan namo nga paggasundon sibo sa imo nga kabubuton. Kini tanan Ginoo among ginaampo, ginahangyo, ginapasalamatan diha lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo among mangluluwas ug among Ginoo. Amen. Ang pulong sa Dios. Nagapasalamat ako sa inyo nga nagpadayon kamo sa pagpaminaw niining atong tulumanon. Ako nagaampo, nagapangamuyo nga niini nga paghimo nato niining atong programa dili kini makawang. Kung dili magadala kini o kadasig paglig-on sa atong pagsalig sa atong Ginoo ug labi pa sa mga makapaminaw nga siguro ang uban karon pa mo nakapaminaw og sugod ni ini nga programa nga kamuusab pinaagi sa balang espiritu makonvict mabatian ninyo ang pagtawag sa Ginoo nga kamo kinahanglan magatuog magasalig lamang kaniya aron kita tanan mapasaylo ug ang atong mga sala matabunan mawala mapapas o kita unya mahimong mga balaan magauban kaniya hangtod sa kahangturan. Ug mao ka ng ato nga topic karon nga hapon ato nga pagatan-awon dinhi ang importante nga gihimo ni Ginoong Jesucristo para kanato o kana mao ang iya nga usa ka pagtabon sa atong mga kasalanan.
O ang iyang pagtabon ni ini usa kini ka pagtabon nga gikinahanglan gayud nga pagahimuon niya. Gani sa karaan nga tugon sa Old Testament, gina-mention na didto nga gikinahanglan gayud ang perfecto nga offering, nga ang paghalad sa usa ka limpyo, usa ka walay buling balaan nga sakripisyo maong gikinahanglan aron ang mga kasalanan sa mga tao mawala, mapasaylo. O kini mahimo lamang nga mapasaylo tungod sa gahom sa gihimo ni Ginoong Hesukristo nga mao ang iyang paghalad sa iyang kaugalingon nga lawas diin siya namatay dito sa cross. Og ato usab nga nahibaluan ni atong pipila ka mga semana nga kini mao ang iya usab nga perfecto nga pagsunod, ang iyang pagkamasinugtanon, ang iyang active obedience sa Amahan. O kung ato nga tan-awon kining iyang active and passive obedience, ang iyang aktibo nga pagkamasinugtanon o ang iya gayud nga pagsunod sa tanan nga mga sugo sa Amahan, mao ang nakahatag kanato og kapasayloanan. Diin siya mao ang mihimo ni ini nga maoy magdawat sa silot nga angay natong pagadawaton, og tungod ni ana kita nga mga silutanan unta, kita nga mga angayan pagasilutan na libre tungod lamang sa atong pagtuo pagsalig kaniya. Ug busa ato kanang tan-awon karon ato kini nga sabton ngano man nga gikinahanglan pa nga kini nga aduna gayoy muanhi nga Dios nga si Ginoong Hesukristo para lang pagtabon sa atong mga sala. Nganong dili man lang nato himuon sa atong kaugalingon? Dili ba nato kaya? Dili ba mahimo sa usa ka simbahan, sa usa ka relihiyon, sa usa ka denominasyon, sa atong mga binuhatan, sa atong mga inadlaw-adlaw nga paghatag o uban pa nga mahimo nato pagsakripisyo bisan sa pagpasakit sa atong kaugalingon? Dili ba kini mapapas? Nganong gikinahanglan pa nga ang Dios mismo si Ginoong Hesukristo mo naog dinhi sa kalibutan mahimong tao aron siya maoy mohimo sa mao nga sakripisyo? Ug ato usab nga tan-awon dinhi giunsa kini paghimo ni Ginoong Hesukristo. Ato nang nahibaw-an ang active niya nga obedience, ato usab tan-awon karon ang iya nga passive obedience, ang iya nga pagsunod gayud sa unsay kabubuton sa Amahan. Og ato usab nga tan-awon dinhi nga kini nga ginahimo ni Ginoong Hesukristo alang kini kaninyo og kanako. Wala siya magahimo ni ini sa kung bisan kinsa. Wala siya magahimo ni ini para sa mga hayop, sa mga kahoy, sa mga angheles sa langit, kundili alang kanimo nga makasasala, kanako nga labaw pang makasasala, kay mao kini ang gikinahanglan nato. Aron kita matabunan sa atong mga sala. Kay kung walay pagtabon, anaa ma-expose ang atong mga sala, kita maoy dapat pagasilutan, pagatagaan sa grabe nga kapungot o kasuko sa Ginoo sa sala. Panagapasalamat kita nga adunay Kristo nga mihimo ni ini nga paglimpyo kanato, pagluwas kanato, siya mitabon sa atong mga kasalanan, siya midawat sa silot ni ini aron kita makaangkon sa kaluwasan. Busa mga higala ato nga tan-awon kini mga kaigsuonan, hinaut maminaw kita og ato usab nga tan-awon ang ato nga kaugalingon. Dili lang kita maghunahuna ngadto sa uban, dili kita magapangitag sayop sa uban nga kinahanglan silang mga makasasala nga tawo ang ngayon pagatabunan ang ilang mga sala as if wala tay sala sa atong kaugalingon. Ato kanang tan-awon unang ato nga kaugalingon aron ato nga madiskubre unsa kay dako gayod sa gihimo ni Ginoong Hesukristo para sa atong kaluwasan. Karon ato una nga tan-awon o paminahon kining usa ka alawiton nga mag-introduce kanato ni ining gasa sa Ginoo nga mao ang iyang pagtabon sa atong mga kasalanan. Pinaagi sa usa ka alawiton, God's perfect gift. God's perfect gift. The one and only perfect God is living and is true. God gave His Son, Lord Jesus Christ, who died for me and you. Who died for me and you. Who died for me
Jesus, our perfect Savior's fully God and fully man. He died, was buried, rose again to save the sons of men. To save the sons of men. To save the sons of men. He died, was buried, rose again to save the sons of men. The Bible is God's perfect book, inspired and kept pure. Forever every word kept pure, of this we can be sure. Of this we can be sure. Of this we can be sure. Forever every word kept pure, of this we can be sure. Oh, trust Him for salvation, free of body and of soul. He'll save you to the uttermost. Oh, trust in Him, my soul. Oh, trust in Him, my soul. Oh, trust in Him, my soul. He'll save you to the uttermost. Oh, trust in Him, my soul. Ang pulong sa Dios. Magapadayon kita sa ato nga paghisgot karon bahin sa ato nga tema nga maong usa ka pagtabon sa sala. Og una nato nga pagatan-aon sa ato nang gihisgutan kaganina, mao ang pagkinahanglan ini. Nganong gikinahanglan kini nga paghimuon? Nganong dili kini mahimo sa uban nga pamaagi? Nganong adunay usa lamang ka pamaagi, usa lamang ka instrumento, usa lamang ka giya, usa lamang ka pagtudlo bahin sa pagtabon sa atong mga kasalanan. Now, ato kining tan-awon una kining mga text dinhi sa Old Testament. O moadto una kita sa Exodus 29. Dinhi sa Exodus 29 gipangita dinhi ang usa ka perfecto nga paghalad. O dinhi nato mabasi nga ang Dios na kinahanglan usa ka perfecto nga pagtabon, pagbayad sa atong mga kasalanan. Dili kini katunga, dili 80%, 90%, 99%, kundi 100% nga pagtabon. Og mao kini ang gisulti sa pulong sa Ginoo, Exodus 29 and verse 33, ang pulong sa Dios nagaingon, og sila mukaon ni adtong mga butanga nga pinaagis niini ang katubsanan gihimo aron sa pagpalahi o pagbalaan kanila, apan ang usa ka langyaw dili mukaon niini tungod kay sila balaan. Og kon bisan unsa nga bahin sa unod nga magpalahi o sa tinapay mahabilin ngadto sa kabuntagon man, ikaw mosunog sa salin pinaagi sa kalayo, dili pagakanon tungod kay kini balaan. Naa dinhi ang pagkabalaan. O kini nga balaan dinhi holy, usa kini ka description sa usa ka limpyo ug walay buling. Usa ka butang nga walay bisan gamay nga bahin nga maoy makapawala sa iyang pagka-perfecto. Usa kini ka butang nga perfectly, usa gyud ka limpyo, pure nga paghalad. Ug mao kini ang gi-describe dinhi. Napa dinhi giingon sa Exodus 29 and verse 36. Ang pulong sa Dios nagaingon,
Og ikaw muhalad sa matag adlaw og turiyong baka ingon nga halad sa sala alang sa pagtabon sa sala, og ikaw mohinlo sa halaran sa diha nga ikaw naghimo og pagtabon sa sala alang niini, o ikaw modihog niini aron sa pagbalaan niini. Pagbalaan niini. O ato makit-an dinhi nga mao kini ang ihalad alang sa pagtabon sa sala. O kining paghalad sa mga hayop kaniadto dili kini pamaagi nga maura ang makapawala sa ilang mga kasalanan. Ato kanang nasabtan dinhi sa Hebreo nga mingon si Pablo kana nga mabutang nga usa ka pamaagi nga gisugo sa Dios aron sila makalantaw nga aduna gayoy perfecto nga paghalad didto unya nga pagahimuon sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Sa ato pang ilang nga paghalad dinhi dili mao ang mihatag og kapasayloanan, dili mao ang mitabon sa ilang mga kasalanan, kundi lang ilang nga pagtuo ni ining umaabot nga mohalad sa iyang kaugalingon, og ang ilang pagtuo gipakita sa ilang paghalad ni ini nga mga hayop nga limpyo, balaan, walay buling. Nakita ba kini nato? Sa ato pang Old Testament didto sa karaan nga tugon, wala kini magahisgot og lahi nga pamaagi sa kaluwasan. Nga kini diferensya og dili sama sa gisugo dinhi sa bag-o nga tugon, dinhi sa New Testament. Usara kini ka paghalad, usara kini ka pagsakripisyo, usara kini ka pagtabon sa sala. Mao ni atong paghisgutan karon usa ka pagtabon. O kini nga pagtabon gipakita na didto sa Old Testament daan, ug ang ilang nga pagtabon kaniadto dili diferensya og dili lahi sa pagtabon karon kundi dili usara tungod kay kaniadto ang ilang ginalantaw mao ang pagtabon nga pagahimuon sa usa ka Misaya, ug mao nga mihalad sila tungod sa pagtuo nga moabot kini nga Misaya. Sa ato usab karon mao ang ato nga pagtuo sa mihimo na nga Misaya, sa iya na nga gihimo alang kanato, ug mao nga sa ato nga paglantaw balik sa iyang gihimo kita mapasalamaton. Ug dili na gikinahanglan nga kita maghalad pa niadtong mga hayop nganuman tungod kay gihalad na sa Dios si Ginoong Hesukristo ang iyang kaugalingon. Ang importante nga karon kita magahalad na nga buhi sa ato nga kinabuhi aron kita magaalagad ngadto kaniya. So gikinahanglan kining pagtabon sa sala bisan kaniadto pa. Dili kini usa ka bag-o nga teorya, dili kini usa ka requirement nga gihimo lang ni Ginoong Hesukristo panahon sa New Testament. Kaniadto pa lang daan anaa na ang kasuguan nga ang sala pagatabunan tungod kay kung dili kini mapasaylo, dili kini mapapas, dili kini matabunan, mao kini makaingon nga ang tao pagasilutan ug ang silot sa kasalanan maong kamatayon, ug kini nga kamatayon dili lamang usa ka temporaryo nga kamatayon, usa ka kamatayon nga hangtod sa kangturan. O gibalik-balik na ni nato mention din ni unsa kini nga kamatayon, mao kini ang kamatayon dili lang dito sa impyerno kundi dito sa linaw nga kalayo. So adunay requirement, adunay gikinahanglan, og ang gisulti daan sa Old Testament mao ang pagkinahanglan sa usa ka balaan nga sakripisyo, usa ka sakripisyo nga mahimong makahalad nga matabunan ang usa ka kasalanan o ang mga kasalanan sa tao. Og diha nato makita ngano nga gikinahanglan kini. Gikinahanglan nga maghalad og usa ka sakripisyo tungod kay mao kana ang gisugo sa Dios. Wala magaingon ang Ginoo nga aron kamo matabunan sa inyong mga sala, aron kamo malimpyuhan niini, aron kamo mapasaylo niini, magpamiyembro kamo sa usa ka simbahan. Wala ka na i-mention sa Old Testament. Dili ka na mao ang gikinahanglan. Dili ka na mao ang requirement. Dili ka na mao ang gipangayo sa Ginoo. Ang gipangayo niya usa ka offering, usa ka paghalad nga perfecto aron maoy magpakita nga adunay pagtuwang tao sa usa ka paghalad nga moabot unya pinaagi kang Ginoong Hesukristo. I hope masabtan ni nato ngano nga gikinahanglan gayud. Og dili kita unta kontento, satisfied sa pagka-miyembro sa usa ka simbahan, pagka-miyembro sa usa ka kupon,
pagka miyembro sa usa ka grupo, pagka miyembro sa usa ka sekta, pagka miyembro sa usa ka denominasyon, pagka miyembro sa usa ka klase sa kapilya o simbahan, dili ka nang pamagi. Gani, dili gani makabayad ang atong kaugalingong mga binuhatan. Walay ni bisan usa nga makahimo niini kay wala usab kini pangayuwa sa Dios. Dili kini maong iyang nga pangayoon. Kinahanglan ang iya nga gisugo mo nga atong pagatumanon o kana mao ang paghalad. O kana nga paghalad o sa ka perfecto nga paghalad. Sa ato pa, kung kita ang muhalad niini, kita ang muhimo niini, dili ka na ma-satisfy, dili ka na maabot ang ato nga ang gikinahanglan sa Dios nga ka maayo. Tungod kay layo ra gyud kaayo ang ato nga standard isip mga tao. So karon I pray nga ato na masabtan na pagani dinhi sa 30 o verse 10 ingon dinhi ang pulong sa Ginoo. Og si Aaron mohimo og pagtabon sa sala ibabaw sa mga sungay niini makausa sa usa ka tuig pinaagi sa dugo sa halad sa sala sa mga pagtabon sa sala pagka makausa sa tuig siya mohimo sa pagtabon sa sala nga na niini sa kinatibuk-an ninyong mga kaliwatan kini pinakabalaan ngadto sa Ginoo. Sa ato pa adunay muhimo nini. Adunay pagahimuon ug adunay muhimo nini ug gi-represent kini ni Aaron ang igsuon ni Moises usa mao ang labawong pari kaniadto. Sa ato pa naay muhimo niini sama sa gihimo ni Aaron pagahimuon kini atubangan sa Dios ang pagtabon sa sala. Adunay paghalad, adunay muhalad mao nga gikinahanglan gayud nga mahimo kini kay mao kini ang requirement sa Ginoo. So anay paghalad o kini nga ihalad pagahimuon sa usa ka labawong pari nga mao'y muhalad niini nga usa ka balaan. O nga naa pa din sa verse 16 and 17, "Ug ikaw mukuha sa kwarta sa pagtabon sa sala sa mga anak sa Israel ug mutakda niini alang sa pag-alagad sa tabernakulo sa katiguman aron kini mahimo nga usa ka handumanan ngadto sa mga anak sa Israel at tumagan sa Ginoo aron sa paghimo sa pagtabon sa sala alang sa inyong mga kalag ug ang Ginoo misulti ngadto ni Moses nga nagaingon." Kato pa naa dinhi ang pagpakita nga adunay mga makadawat niini. O mao kini ang mga anak sa Israel. Ang pagtabon sa sala madawat sa mga anak ni Israel. Kaniadto sa panahon nila ni Moises walay sibisan kinsa nga makahimo niini o makadawat niini tungod kay gikinahanglan sa usa ka tawo nga makapahimo siya nga kauban sa mga anak ni Israel, siya magpatuli, siya magahimo sa tanan nga mga sugo sa unsay giingon kaniadto tungod kay aduna kanay requirement sa Ginoo. Sa ato pang ngano nga gikinahanglan ang pagtabon sa sala? Gisugo kini o mao kana ang ato nga nakit-an nga gikinahanglan adunay paghalad, adunay muhalad o adunay mudawat sa paghalad. Mao kanang ato nga makit-an ini. Mao na gikinahanglan ang halad aron matabunan ang sala. Wala gikinahanglan ang usa ka pagpamiyembro sa simbahan, wala gikinahanglan nga maghimo kag maayo unsa pa nga mga butang nga imong mabayad ngadto sa usa ka simbahan o usa ka templo. Wala ka na pangayua sa Ginoo. Matud pa ang pagtabon sa sala mao ang paghalad sa usa ka perfecto nga halad sama sa usa ka hayop ug ang maghahalad niini ang high priest ug ang makadawat niini ang mga anak ni Israel. Ang mga gihatagan o gipanumpaan sa Ginoo sa usa ka covenant, usa ka saad, usa ka panagsabot, usa ka pakigsaad nga gihimo sa Dios alang kanila nga gihimuan niya sa usa ka pakigsaad. Sa ato pa kung dili ikaw usa ka tawo nga walay nga adunay pakigsaad, dili ikaw mahimong kabahin niini. Kay wala man kay saad. Wala man ka makadawat niining saad. So ato usa mga tan-awon unya kung unsaon kini nato nga mahimot ang kabahin sa mga tao nga katawhan nga makadawat niini nga saad aron kita usab makadawat sa pagtabon sa sala sa mga sala nga atong nabuhat. So ato kana nga tan-awon unya ato sa papadayonon paghimo kining atong programa ato nga paminawon kining usa ka lawiton dinhi nga maghatag kanato og
pakita giunsa kita pag tabon sa atong mga salanan o giunsa kita pag hatag sa Ginoo sa kapasayloanan, paglimpyo o giunsa kita niya pagsagop nga aron kita mahimong mga anak niya. He hideth my soul. He hideth my soul. Wonderful Savior is Jesus my Lord. He taketh my burden away. He holdeth me up and I shall not be moved. He giveth me strength as my day. He hideth my soul in the clefts of the rock, that shadows a dry thirsty land. He hideth my life in the depths of his love, and covers me there with his hand, and covers me there with his hand. With numberless blessings each moment he crowns, and filled with his fullness divine, I sing in my rapture, oh glory to God, for such a Redeemer as mine. When clothed in his brightness transported I rise, to meet him in clouds of the sky. His perfect salvation, his wonderful love, I shout with the millions on high. He hideth my soul in the clefts of the rock, that shadows a dry thirsty land. He hideth my life in the depths of his love, and covers me there with his hand, and covers me there with his hand, and covers me there with his hand. Ang pulong sa Dios. Magapadayon kita og ato nga tan-aw na karon dinhi ang ikaduhang punto. Kagani natong giisgutan nganong gikinahanglan ang usa ka pagtabon sa sala. Karon ato na nahibaw-an nga ang sugo sa Ginoo nagaingon nga gikinahanglan nga adunay ihalad, adunay muhalad ug adunay recipient mudawat sa mga mao nga paghalad. Of course, ang mudawat sa paghalad mao ang Dios apan ang makabaton sa kapasayloanan o matabunan ang ilang nga mga sala mao ang mga anak ni Israel. So mauna ang rason nganong gikinahanglan ang Dios nagasugo niini. Ang Dios naga-prescribe niini. Ang Dios mao ang nagahatag niini nga pamaagi. O kinsa man ang mihimo nini, gihimo kini ni Ginoong Hesukristo. Ug mao kana atong nabasa kaganina sa Kapitulo 3 sa Filipos nga atong naibaw-an nga ang Dios mao gayud ang naghalad sa iya nga kaugalingon aron kita mapasaylo sa atong mga kasalanan. Dinhi sa 3:9 og makaplagan diha kaniya nga wala nagabaton sa akong kaugalingon nga pagkamatarong nga iya sa balaod. Dili sa akong kaugalingon nga nahimo nga pinaagi sa balaod ako nagsunod nga mao nay giingon sa uban, di ba?
nga kaniadto sa Old Testament, sa karaan nga tugon, ang tao kinahanglan mohimo sa mga binuhatan aron siya maluwas. Ang iyang pagkamatarong mo ibasihanan. O kung dili siya enough sa iyang pagkamatarong, dili niya maabot ang certain standard sa pagkamatarong, then dili siya maluwas. Apan walay tao makaabot niya na nga standard. Gani walay si bisan isa nga makaabot niya na kay kita tanan makasasala og nahulog sa kasalanan og walay makahimo sa mao nga perfecto nga panginahanglanon sa Dios. Nga mao ang paghalad sa usa ka maayo nga halad. Nga bisan pag kana sila mihalad kaniadto kung wala sila'y pagtuo sa perfecto nga halad nga maoy dapat nilang tuuhan, awa gyapon sila'y kapasayloanan. Mao na nga miingon din si Pablo nga siya nakabaton sa nga dili siya o wala siya nagabaton sa kaugalingon nga pagkamatarong nga iya sa balawod apan ni anang pinaagi sa pagtuo ni Kristo. Pagtuo ni Kristo. Sa tupawa mo ingon si Pablo nga nagsugo ang karaan nga tugon nga kana kinahanglan kamo magkabaton og pagkamatarong. Ang gisugo sa Dios mao ang pagtuo ni Kristo kay mao kana ang pagtabon sa kasalanan. Nga bisan pa sa Old Testament sila usab mihalad sa ilang mga paghalad, ang pari mihalad sa mga halad sa mga tao ug ang mga tao nakadawat sa pagpasaylo sa mga sala sa ilang nahimo ang silot nga ilang pagadawaton unta nawala napapas natabunan tungod sa ilang pagtuo ni Kristo dili tungod sa ilang halad. Kaya ang ilang paghalad usa ka man kapag pakita sa ilang pagtuo nga adunay Misaya nga moabot. I hope na masabtan ni nato. Mao na nga bisan sa karaan nga tugon pinaagi gapon sa pagtuo. Mao bitaw mingon si Pablo nga pinaagi sa pagtuo, walay pinaagi sa buhat, walay pinaagi sa pagkamiyembro sa simbahan, walay pinaagi sa mga butang nga iya sa mahimo sa tao. Tanan pinaagi sa pagtuo. Old Testament, New Testament, pagtuo ngadto kang Kristo kita makabaton og usa ka pagkamatarong nga nilimpyuhan, gihugasan o nawala ang mga kasalanan tungod sa pagtabo ni Ginoong Jesucristo. Iya nga giwala kini nga mga sala, siya mismo ang mibayad niini o siya midawat sa bayad sa ato nga silot sa atong mga kasalanan. So mao kana ang gihimo og sa paghimo ni Ginoong Jesucristo ato nga sabton nga dili siya usa lang nga maoy gihimo nga halad. Apan siya usab ang mihalad. Sa Old Testament, ato makita nga adunay pagadalhon ang mga katawhan nga mga kanding, baka, karnero nga maoy ilang ihalad. Dapat kini limpyo nga maoy mag-represent sa ilang pagtuo nga ang moabot nga maoy muhalad sa iyang kaugalingon aron kita malimpyuhan usa ka limpyo walay buling nga Dios nga tao nga pinaagi diha sa Misaya nga si Ginoong Jesucristo. Apan sa paghimo na ni Ginoong Jesucristo, wa siya maghangyo sa mga tao nga dalhi ko ninyo og butang o dalha ko ninyo padulong didto. Siya ang halad, siya usab ang mihalad. Wala siya mag-require og lain nga muuban kaniya. Pedro, uban isa ko didto kay akong ihalad ang akong kaugalingon, ikaw ang mudala kanako aron ikaw ang muhalad. Wala. Siya ang gihalad, siya ang mihalad, o dili lang nga siya mihalad sa iyang kaugalingon nga lawas, nga maoy halad nga aron mapasaylo ang atong mga kasalanan, kundi iya kining gihalad alang sa mga tao nga nagkinahanglan sa mao nga halad. Iya nga gi-offer ang iyang kaugalingon kay naay kinahanglan pasayloon. Og ang iya nga pasayloon katong mga tao nga naghinulsol sa ilang mga kasalanan og nangayog pasaylo diha kaniya. Og dili kini kita napasaylo tungod kay miampo kita nga mga itag kapasayloanan sa atong mga sala. Kita nakahimo niini tungod kay gitagaan kita grasya, muduol kaniya sa pagpangayag pasaylo aron kita makadawat sa pagkalimpyo ug ang atong kaugalingon matabunan sa ang atong mga sala matabunan pinaagi sa iyang gihalad. So siya ang mihalad, siya ang halad, siya ang mihalad o siya usab ang nakaingon ngano nga adunay makadawat sa mao nga halad o makadawat sa epekto
o sa resulta sa mao nga halad. Siya tanan, diha lamang kang Kristo. Walay ato, walay sa simbahan, wala sa bisan kinsa nga tao, walay si bisan kinsa nga pamaagi nga nag-contribute, nagadugang o nagahatag sa kang Kristo nga binuhatan aron kini mapun-an, madugangan, mahimong perfecto aron kita maluwas. Ang tanan iya diha ni Kristo. Ang iyang pag-offer sa iyang kaugalingon, ang iyang masinugtanon nga pagsunod kang Kristo, active niya nga obedience, ang iyang passive nga obedience, ang iyang pagkamasinugtanon din, iyang gihalad, ang iyang kaugalingon, mao ang nakaingon ini, maong hinungdan. Diin siya ang halad o adunay mihalad o ang mihalad niini si Kristo nga mao ang halad. Ato ba kini nga nakitaan? In other words, sa lain nga pag-describe ani, si Kristo ang halad nga makatabon sa atong mga kasalanan, makapawala sa atong mga kasalanan, makapasaylo sa atong mga kasalanan. O kini nga halad, gihalad niya sa iyang kaugalingon, o kini nga halad nga iyang gihalad para sa mga tao nga magatuo o magaila kaniya. Mao kini higalang atong panaminan. Kita ba kabahin sa makadawat sa maong halad o epekto o resulta sa maong halad? Aduna ba kita'y kabahin sa pagpasaylo sa Ginoo sa atong mga kasalanan? Parte bata sa mga tao, uban bata, nabata sa maong panon diin kita pagapasayloon o pagahugasan? Ana ba kita sa usa ka dalan nga kita pagatagaan sa Ginoo sa mao nga pagkalimpyo? Mahibaw-an lang nato kana, mahibaw-an lang nato kini kung ato gyud nga matugkad nga kita nakaila sa atong kaugalingon nga kinahanglan nato nga kita mga mahimong anak sa Dios. Atong sabton kaganina na yon kinahanglan anak ni Israel. Karon atong makit-an nga kinahanglan anak sa Dios. Kay kinsa ang midawat kaniya gitagaan niya katakos nga mahimong mga anak sa Dios. Kinahanglan natong mahimong mga anak sa Dios. Dili lang mga anak ni Israel kundi mga anak sa Dios. O pinaagi ni anak kita mahimong kabahin, mahimong nga parte, mahimong nga angayan nga mudawat sa mao nga pagkalimpyo, pagtabon tungod kay kita kauban sa mga katawhan nga iya nga limpyuhan tungod sa iya nga kaugalingon nga paghalad. Kato ba gikinahanglan nato nga kita usab makaamgo nini. Dili lang atong pag-ila nga gikinahanglan ang halad o adunay mihalad, kundi ang pinaka-importante usab nga atong ikatulo nga punto mao nga gikinahanglan nga kita mga katawhan nga mudawat o mahimong kabahin sa resulta sa paghalad ni Ginoong Hesukristo, diin kita usab makadawat sa kapasayloanan, pagtabon sa atong mga kasalanan. Ug mao'y importante kinihigala, kay dili ang imong pagka-miyembro sa usa ka simbahan, sa usa ka denominasyon ang makaluwas kanimo makapasaylo sa imong mga kasalanan. Dili ang imong mga binuhatan, dili gani ang imong paghalad og kwarta o uban pa, bisan pagpila ka milyon ang imong i-donate sa simbahan, kung ikaw wala pa malimpyuhi, wala pa matabuni ang imong mga kasalanan pinaagi sa pagkamatarong ni Ginoong Hesukristo, ikaw anaa pa ubos sa kapungot o kasuko sa Dios, din ikaw gikinahanglan nga pagasilutan o pagdalhon didto sa linaw nga kalayo. Muna nga na ka-importante kini nga topiko. Ang usa ka pagtabon sa sala, diin kita nga matabunan, makit-an nga limpyo, hinugasan tungod sa pagkamatarong sa Dios nga mao imitabon kanato. O kana nga pagkamatarong madawat lamang nato, makatabon kanato kung kita nakahibalo o nakaangkon o nakadawat nga si Kristo mao kana nga kamatuoran, tungod kay siya ang mihalad sa iyang kaugalingon, siya ang halad mismo
o sa iyang paghalad ang iyang katuyuan niini ikaw ug ako. Walay lain. Wala siya magpakamatay sa hayop, wala siya magpakamatay sa tanom, wala siya magpakamatay sa unsa nga klase sa mga bituon o mga planeta. Namatay siya alang kanimo o kanako. Ug mao kanang atong tan-awon karon sa ato nga katapusang bahin unya, maminaw una kita ni ining usa ka alawiton nga maghatag kanato og kasiguruhan kalipay. Si Kristo buhi, dili siya usa ka patay nga Dios. Wala siya mabilin dito sa cross nga naa gilansang pa didto. Wala siya dito bilin nga nagabitay pa. Ginaog siya, gilubong og sa human sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya. Ug mao kanang ato nga paminawon karon, welcome, happy morning. Welcome, happy morning. Welcome, happy morning, age to age shall sing. How today is vanquished, and is won today. Lo, the dead is living, God forevermore. Him the true Creator, all His works adore. Welcome, happy morning, age to age shall say. How today is vanquished, and is won today. Earth with joy confesses, clothing her for spring. All good gifts return with the returning King. Bloom in every meadow, leaves on every bough. Seek His sorrows ended, hail His triumph now. Welcome, happy morning, age to age shall say. How today is vanquished, and is won today. Maker and Redeemer, life and health of all, Thou from heaven beholding human nature's soul, of the eternal Father, true and only Son, men put to deliver, men put its foot on. Welcome, happy morning, age to age shall say. Hell today is vanquished, and is won today. Thou of life the author, death didst undergo. Tread the path of darkness, saving strength to show. Come then, true and faithful, now fulfill thy word. 'Tis thine own third morning, rise, O buried Lord. Welcome, happy morning, age to age shall say. How today is vanquished, and is won today. Ang pulong sa Dios. Og sa ato nga nabatian kaganina, gikinahanglan nato gayud nga masabtan nga si Ginoong Hesukristo buhi og sa iyang pagkabanaw,
human niini siya mi balik ngadto sa presensya sa iyang amahan, nagaanda mo sa kalugar kanato og hapit na siya mo balik. Dili kita makasulti kung unsay date kay mao kanay timailhan sa usa ka propeta nga mini nga bakakon. Kung maghisgot kag usa ka date, maghisgot kag usa ka tuig, maghisgot kag usa ka bulan o usa ka adlaw, apan kung moingon ta nga hapit na, amo ka nagisulti sa Biblia. Dili ta masayop kung moingon tag hapit na. Siguro ugma, sunod adlaw, sunod bulan, sunod tuig, wa kita kay balo pero hapit na. Busa ato nga tan-awon kini nga katapusan nga bahin sa ato nga mga punto karon. Una, miingon kita nga gikinahanglan kini nga paghalad alang sa usa ka pagtabon sa sala. Ikaduha, gihimo na kini. No? Gikinahanglan apan gihimo na kini. Wala kini magpabilin nga kulang. Wala kini magpabilin nga anaa pa atong pagadugangan o pagatagaan. Gihimo na kini ni Ginoong Jesucristo. Gani sa iyang paghimo niini, iyang gihalad ang iyang kaugalingon, siya ang mihalad niini o sa iyang paghalad niini ana-ana sa iyang hunahunaw kasing-kasing o sa iyang plano kaniadto pa kinsa ang makadawat sa mao nga resulta sa iyang paghalad. Ang pangutana karon ng Dios na kahibalo, kita ba kabahin niini? Wala man tay listahan nga maktan-aw. Naay akong ngalan nini, wala. Pero mahibaw-an nato tungod kay ang pulong sa Dios nagapamatuod niini. Og mao kana ang ato nga pagtan-awon karon. Now, dinhi sa 1 John 1:12, mao kini ang ato nga na isgutan na sulti na kaganina. Apan akong usbon sa pagbasa kini, aron ato nga maklaro dinhi sa gisulat ni Juan, ingon dinhi apan ingon sa kadaghan sa midawat kaniya ngadto kanila mihatag siya og katungod sa pagkahimong mga anak sa Dios bisan ngadto kanila nga nagtuo sa iyang ngalan. Nagdawat, nagtuo og nakabaton og kaluwasan. Nakabaton og usa ka pribilehiyo nga mahimong anak sa Dios. Dili lang usa ka pribilehiyo kundi usa ka giingon dinhi katungod. Katungod nga mahimong anak sa Dios. Og ato nga nahibaluan usab nga giklaro sa pulong sa Ginoo nga ang tanan nga mga anak sa Dios kung kita anaa diha ni Kristo wala na ang pagsilot, wala na ang condemnation. So mao ka na nagpakita nga ang mga katawhan nga anaa ni Kristo nakadawat kaniya, nakatuo kaniya nga mga anak na sa Dios dili na makabaton sa silot tungod kay kinigitabunan na, kinigipapas na, kinigikuha na, kinigibayran na ni Ginoong Jesucristo. Sa ato pa, gikinahanglan ang usa ka pagtabon sa sala, gihimo na ni Ginoong Jesucristo sa pagtabon sa sala, apan ang ato karon nga responsibilidad mao nga anaa ba kita niini? Gihatagan na ba kita niini? Nakaangkon na ba kita niini? Sa mga Kristohanon nga tinuod gayod nga nakabaton sa kaluwasan diha kang Ginoong Jesucristo pinaagi sa inyong paghinulsol sa inyong mga kasalanan o pagtuo diha ni Ginoong Jesucristo, kita mapasalamaton nga iya kitang gitagaan ini nga grasya. Apan kita nga nakadungog karon sa programa nga wala pa gyud makatugkad sa kamatuoran nga aduna pay pagduda, maluwas ka ako o dili, asa ka ako padulong, langit ba o impyerno? Hulaton ba nako nga ayhan ako mamatay, ayhan ako makahibalo? O magampo pa ko ni ini nga klase sa tao, diha nga klase sa tao aron ako mapasaylo? O maghimo ko ani mga binuhatan noon sa mag-donate ko nini nga daghang kwarta aron ako mapasaylo? Mo ba kini ang akong buhaton? Moabot ba ang panahon nga ako kining maabot? Ako kining mabayran, ako kining malimpyuhan, akong mahatag akong kaugalingon nga angayan? Wala gayod tungod kay gikinahanglan sa Biblia usa ka perpekto nga paghalad. O kana nga perpekto nga paghalad gihimo lamang sa usa ka perpekto nga Dios nga mao si Ginoong Jesucristo. Og tungod kay iya na nga gihimo nga perpekto kini, ikaw ug ako nga modawat sa mao nga perpekto nga gasa, mahimo nga perfect dili sa atong kaugalingon nga dili na kita makasala, dili na kita masayop kundi atubangan sa Dios. Sama kita sa mga perfecto nga tao tungod kay gitabunan na kita
sa pagkamatarong sa Dios din ang makita samahan maong pagkaperfecto sa iyang anak nga mo'y mitabon ka nato ug mooy mohatag ka nato kapasayloanan o kasiguruhan nga kita makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Mga higala, ikinahanglan nato nga andamon ang ato nga kaugalingon. Undangin na ang mga kalibutanon nga pagsunod sa mga uso niining kalibutana. Undangin na ang imong pagsunod sa kwarta ug unsa pa babae ug inom o sigarilyo ug unsa pa nga bisyo, sugal nga maoy imong gipangita. Undangin na kana. Wala ka na mahimo sa imong kaugalingon. Dili ka na makatabon sa imong mga kasalanan. Makadugang ka na sa imong mga kasalanan. Ug mosamot nga ikaw daghan nga silot ang imong pagaangkonon ug pagaantuson tungod kay imbis nga ikaw gusto matabunan imong gidugangan. Imong gihimuan pa og dugang og daghan pa nga mga kasalanan. Kana mao ang hinungdan nga mosamot gayud nga walay kahumanan ang silot nga imong pag-atubangon. Busa mga higala si Kristo lamang. Ug unsaon nimo nga mahimo kang kabahin parte sa pagatabunan sa imong mga kasalanan? Ilha sa Ginoong Hesukristo. Dawata siya, tuuhi siya. Ang kunang imong kaugalingon nga makasasala. Sa tinuray gayud nga imong kasing-kasing nga ikaw nakaila sa imong kaugalingon nga ikaw makasasala o ikaw walay mahimo kun dili dito sa kalayo sa impyerno o dito sa linaw nga kalayo niya pagkahuman kung ikaw pagapasayloon pagatabunan ikaw makaadto sa iyang langit sa iyang gingharian ikaw makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Unsa man ang imong gusto higala. Ikaw Kristohanon mapasalamaton ta. Apan atong ibalik kaniyang himaya ug dungog tungod kay iya kini tanan. Siya ang nagkinahanglan, siya ang mihimo, o siya usab ang nagapili sa makadawat sa mao nga pagtabon sa mga kasalanan. Magaampo kita. Amahan namo nga langit nun, Dios nga labing gamhanan kami mapasalamaton sa imo gayod nga paghatag kanamo nini nga kahigayunan. Nagaampo kami nga ikaw magpadayon sa pagpanalangin niini nga programa ngadto sa kaluwasan sa mga kalag o bisan pa sa paglig-on o paghatag o comfort o kalipay sa mga Kristohanon. O Dios, ikaw ang amo nga dalangpanan, walay lain nga makatabon sa among mga kasalanan, kundili ikaw lamang sa imong paghalad, paghatag sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Salamat o Dios na iyong kahigayunan og nag-ampo kami og adunay mga kalag nga maluwas pinaagi sa imong nga grasya. Kining tanan namong giampo, gipasalamatan, pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. Daghang salamat. Mingon si Hesukristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan ug dili pagahukman sa silot kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kahaponon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy o grasya diha lamang kang Hesukristo nga atong manuluwas o Ginoo. Amen. Kapitunan ang pulong sa Diyos.